batanon pa, labihang apika. Matud pa daw nila, yano lang ang kalima. Kada adlaw buhaton, muundang lag mukaon, exercise sa batanon, tuhod mulikon. Karong nag-edad og 50, i-schedule na lang niya. May lag na ay kaisa sa simana. Pagabot og 70, nilurat na lang ang mata. Kay si Manoy murag gidungoy na. Pagkapait ning senior citizen na ta, tigulang na kay na hubsaglana. Pagkagabi igo lang mo tanaw sa asawa. Labi na gyud kung diabetic, ang kamot ray aptik. Apan imong paistoryahon, grabe ka hambugiro. Apan di ay ang tinuod, kahit pa'y ubo. Pag-edad nag-80, ang kang Manoy nagtungo-tungo na. Mura nagnitapot, nagpilit-pilit na. Pag-abot sa 90, mura na og ikalanga. Murag manok nga giyatay, piting laguma. Pagkapait ning senior citizen na ta, tigulang na kay na hubsaglana. Pagkagabi igo lang tanaw sa asawa. Labi na gyud kung diabetic, ang kamot ray aptik. Apan imong paistoryahon, grabe ka hambugiro. Apan di ay ang tinuod, kahit pa'y ubo. Sa batanon pa, labihang aptika. Matud pa daw nila, yano lang ang kalima. Kada adlaw buhaton, muundang lag mukaon, exercise sa batanon, tuhod mulikon. Karong nag-edad og 50, i-schedule na lang niya. May lag na ay kaisa sa simana. Pag-abot og 70, nilurat na lang ang mata. Kay si Manoy murag gidungoy na. Pagkapait ning senior citizen na ta, tigulang na kay na hubsaglana. Pagkagabi igo lang mo tanaw sa asawa. Labi na gyud kung diabetic, ang kamot ray aptik. Apan imong paistoryahon, grabe ka hambugiro. Apan di ay ang tinuod, kahit pa'y ubo. Pagkapait ning senior citizen na ta, tigulang na kay na hubsaglana. Pagkagabi igo lang tanaw sa asawa. Labi na gyud kung diabetic, ang kamot ray aptik. Apan imong paistoryahon, grabe ka hambugiro. Apan di ay ang tinuod, kahit pa'y ubo. Apan di ay ang tinuod, kahit pa'y ubo. Apan di ay ang tinuod, kahit pa'y ubo.